Mayong buntag mga kumari, nindot kayo no, inimatan mo sayo sa kabuntagon. Na din kay makita nga imo mga hinaguan o tinud-an og singot. Nga puhon na anak kay maani nga mga lamas. Mao ni ang mga gagmay pa mga kumari no, dugay kay nato na transfer unya mao kini inyong mga kauban dagko na. Ang uban namuwak na. Hapit na gid taon ta maka kuha ani og maka-harvest sa iyahang bunga. Nindot na kay mga kumari, kay dagko na. Nadyo siya liso, bunga. Makatabang nagyapon ta sa tong Paris, nga dili makabudget ta sa tuang kwarta, nga di na ta makapalit ito sa merkado, kay puti na yung mahala yun in town sa mga palitunon nga mga lamas, dili gid kay ta ka-afford.